Gitawag usab og Santos nga Misa. Eucharistia, mao kini ang pagdawat sa mahal nga lawas ug dugo ni Kristo. Gitukod kini sa katapusang panihapon, sa gabii sa wala pa siya mamatay. Naghandom kini sa makanunayong sakripisyo o makanunayong paghalad ni Jesus sa iyang kaugalingon didto sa krus tungod sa iyang daong gugma sa Amahan ug sa iyang katawhan. Kini gitawag usab og Santos nga Misa. Mao kini ang sakripisyo sa lawas ug dugo ni Kristo diha sa bayhon sa pan ug bino. Ang Eukaristiya mao ang hingpit ug kinatas-ang pag-ampo. Mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios, ug gipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iyang mga tinun-an. "Dawata ninyo kini ug tan-a," ningon siya. "Kini ang aking lawas." Mga bunga alang sa tagsa-tagsa. Diha sa pagkalawat, atong gipalambo ang atong kahiusa ngadto kang Kristo ug ngadto sa iyang simbahan. Kaduha, nagbag-o sa kinabuhi sa grasya nga atong nadawat diha sa sakramento sa bunyag ug kumpirma. Ikatulo, nagpatubo sa atong gugma alang sa atong isigkatawo. Ikaupat, naghiusa ug nag-uli kanato ngadto kang Kristo. Ug ikalima, naghatag kanato og kagawasan gikan sa sala. Bunga alang sa tibuok simbahan. Ang Eukaristiya naglig-on sa kahiusa sa tibuok simbahan, pinaagi sa paghiusa sa matag sakop niini ngadto kang Kristo ug sa usag-usa.